Ang iprank si Marjorie, guys. Ang prank si Nini. Kaya kang medyo ko gapam? Wala ka! Kuya pa, milisan naman papa. Okay. Hindi na nga. Hindi na masakay na. Nakasabot na sa imong sitwasyon. Nakaroon mo ng anak namin. Ano makita mo na nila? Lingan ba? Kana? Signal light. Kani mga Interior. Interior. Sunod. Kada kaning interior, klase-klase na siya. Gikan sa 14, sukod pa yun sa 17. 200, 1.85, 1.87, 75 na yung 200, 225, 250, 275, 300. Na. Ay, mga spark plug ko ani ka klase. Spark plug din na ni. Tulo ka klase. Ya, katong babaw. Kani siya para ni sa pang gear oil sa mga Mio o kuan, click o kuan. Gear oil ko na guys. Kaya kani siya muni tuti nga pang kuan ni, pang kuan support, pang change oil support. Kani siya. Hi guys! Good morning. Good morning. Mainit ka ajo. Grabe inita ka ajo. Dede ko siyap dia. Hindi ko dya. Ang iprank si Marjorie, guys. Ang prank si Nini. Saba tayo. Ito, ada ko dahil suit. Nansa ka ne? Magkanding, himong gadidi. Ne, dinner ba ko muli din eh? Wala ka! Hindi na ko muli din eh. Wala ka! Ano yun nasa siya, guys? Kaya trabaho man ko mabisi man kasi mo trabaho. So, okay ah. Okay na rin siya, guys. Ning kuan bizaan na. So, okay Bizaan na. siya, okay ra kasug bizaan di ayo kay dato na ko ni. Eh! Lugira. Dato, good. Di man. Malita ka jo. Wow, ang good. Okay ah, hindi ko kay busy ka sa imong trabaho na kay asikaso dito. Okay ra rin sa kang medyo. Okay ra kang medyo ko gapam? Wala ka! Kuya pa, milisan naman papa. Okay. I don't know what to say. What to say? Okay ra rin sa kang medyo kuglayan dahil, guys. Kay okay ra ko na sa kajo. Hi! Di ma-prank. Di ma-prank. Kaya rang isuga. Di sa pwede i-prank. Rakan na imugligid. Ito guys, ang prank-prank. Kung inside dyan ko. Inside dyan feelings. Na. Hindi na ko kasi sa una na. Nga, unsa? One. Medyo OA. Uwi ko na sa sauna guys. Kaya maghilak-hilak ang bijaan. Karo na anad na kung siya. Na. Naghanan lagi mo mga pisa. Wala, mga motor. Ngayon sa niya. Mangita. Niya may kahatag. Anyway, stuck. So na tanan. Napaw mga uwing, mga piling, mga one. Pero ang giprank ko, prank.
Kay kuan kanang nay sige na. Anad na. Daghan na sila lang paninda. Ha? Masa mana? Amo lagi yung daan. Lagi bago na lagi na. Kaya ba ko bago na ang cellphone? Dugay naman ko kay ba. Hi guys! Puno na gilang tindahan. Gracias Diyos. Kunin mga oil. Nana sila yung mga oil. Naay kanang mga kuan sa ni kananay kuan sa ligid. Rayos. Nana sila yung biring. Lalang klase. Biring ni classic ni kind of bearing na kind bearing dyan. Na sila change oil no? Change oil. Hanja na mga klase-klase po na kwarta. Klase-klase nga interior. Sa sinan. Kani? Asa? Babaw ka ng green. Kaya sinan kuno pang kuana pang paras tubeless. Mga tinda. Aritas pikas. Mga tinda. Pikas. Mga suga. Mga kuwan. Bon, sa ingandaan na. Motor. Alarm system. Katong pang alarm. Remote dya. Mapod ni siguro niya si babaw na yung mga suga-suga. Alaga nilagay. Suga lagi niya. Saningan pa. Konkas motor. Anong pasiga-siga. Unja, saan ibawa ni? Kaning genuine, universal. Kanipat ko. Unja. Das ibabaw na ikuan. Brick shoe. Brick shoe. Brick shoe. Brick shoe. Diyan, tinda mga sapatos, sinilas, mga Nike. Napod din ha. Wala jadi ha, dari pikas. Lagi pang kos atop, kanang naay. Sayangan dana, kanang naay. Break mo pa na ni, no? Sayangan na. Introducing nga nakalipat. Tama na siya guys. Nja. Kana si mang ibabaw sa mana? Hapin sa motor. Hapin sa motor. Naman kami. Uy. Didi. Gayang didi siya. Tubig. Yo lagi dako na sa dyan no. So pa namatay itong usa dako na pod. Dako na po doon sa. So pa nang anak kagasa. Wapa. Hindi ko masugot. Huwag mo naman yung kagain kay ikaw ay di inanak naman yung mga huwag mo kagain kagain. Bakit kagain? Kay kasabot na po sa imong trabahoan na. Di mo yung sugot o magkuhan ka kay ikaw among gilingan nga gilingan o sa kainahan nakasabot na sa imong sitwasyon nakaroon mo ng anak namin. Mga ni guys, init pero nagkape. Nakabuhi dito ako. Nakabuhi dito ko sa kuan. Ang biyahe rin. Abinahog ma-intunsis na ko sa biyahe. Kay arang ng suka. May hangin din ako. Gikuan ko, gikabuhi ko. So magkape ko ron, dya. Kasaning pan? Pinanit na. Kudang ko sa lubong. Nakasa alam ko paano guys. Kana.
Kay ang mawag ang kabuhi. Guys, tanawa, puno na. Salamat sa Ginoo, gracias sa Dios, puno na ilang tindahan. O nanatanan. Sa mga na ni? Sinan. O coin, o interior. Interior ug ligid. Sa pikas, sa tog mga sa tong tas pikas. Ah, kanang naay sa na brick shoe katong ubos. Diyan kani po dapat ba sa tawag na andyan na sila yung mga rayos man siguro na. Na mga ligid dari na pinagbitay. Mga cover. Guys, Akong gisuran dyan, nga, itakan na ko nimo, karon mo amday nimo bayre. ano naman to? Ya, akong gignan siya nga, Ikaw na lang, baby. ibalik ng bayad sa kuha. Kuha, Ang gignan. Anja, card Oh, sa nawa. CCTV. Kanya sa kao, tanaw na imong balik dyan. Isa-isa ha. Ano makita na nila? Lingan ba? Kana. Signal light. Kani mga Interior. interior. Na interior. Sunod. Kada kaning interior, klase-klase na siya gikan sa 14 sukod pa yun sa 17. 200, 1.85, 1.87, 75 kayong 200, 225, 250, 275, 300. Na. Ay mga spark plug ko ani ka klase. Pa-plug din na ni. Tulo ka klase. Ya, katong babaw. Kani siya para ni sa pang gear oil sa mga Mio o kuan, click o kuan. Gear oil ko na Oo. lagay. Kaya kani Tuti. siya muni tuti nga pang kuan pang kuan support, pang change oil support. Kani siya brake fluid. Kani klase-klase tanan bearing nga sa kuan motor kani naa ni tanan. Ya, babaw. Din sa well. Kani oil ni siya 800 ml, kani 1 liter. Kani siya pang tubeless. Kani siya sealant. Sealant dayong kana siya kani staple para sa pangputos bangko. Na ako'y pangputos po sa bangko bali kuan ra na 12 ka buok. Ya, kana babaw. Ko may kibog sa nga na. Kani siya mga cable, brake cable, Cable din eh. throttle, brake cable, clutch o throttle cable, gas cable. Tulo ka klase, tulo ka kuan na siya cable, pero kuan ka klase nga motor, bali 5 ka klase makabitan ana. Ya, diha. Kana siya clutch cable, brake, throttle, gas cable, brake, clutch, kuan, gani clutch po ni baha. Na ligid. Kana siya pang Mio, kani siya dire pang kuan ni siya pang 17 kato 14. Kani brake shoe. Kani siya oil seal ni sa kuan port. Oil seal sa port, kana mga headlight o kani mga side mirror, mga bolt ug nut na dire, fuse, headlight o mga signal light bulb na. And mga screw, bolt ug nut. Ana. Ayaw napay ko andre. Kani kinsay magpatawag og remote. Katong mo sit-sit. Remote sa motor. Tomato. Ari na mo. Inani, ari na mo. Palit sa shop ni Jumar. Ari na mo guys. Oy, CCTV na. Ari na mo sa Buboy Nini Vulcanizing Shop. Naikuan. Kauban nga mga tisa. May pakaping manok. May pakaping ko ng manok ihawon. Kawata rin so, arang kitaan mo kinsa mo. Tanawa mga piso pati dagana. Haman pod. 46 ka buok. Nana po ipiso daghan? Tulikod na. Ngayon na tagod. Kasi walang buton. Uy, may buton. Kaya nakabit. Tanawa sa. Tanawa ka rin. Bye. Sa guys, ako yung... Uy! Nana po yung wifi. Mamatay ka sa mga tanong. Ha?
Mga matag mga tanom. Hey guys. Mga matag sa mga tangad. Lakot sila. Ikot. Ayaw lang, makita ra. Tuk tuk tuk. Guys, arang-arang piso. Ano kaya bitag piso, magina, di man makasud. Ay, ginawa ko grabe inita. Guys, magang ko sa gutong na uno dua sabaw ra. Yes, sabaw dia. Ha? Tamis sa sabaw oy. Tamis. Kamu kanan? Nah, tambah uhaw. Lami ni pure, betul. Lemon saja lemon. Kan sa nang butong ilaondoy na. Ilaondoy nang butong. Ha? Ilaondoy nang butong. Butong ka na ha. Magbotong ako mga ligid. Sa atong ipuso na. Merkado. Sadyo mo nang uli. Oh, pwede pagwawan ka po eh. Kaya inita. Kabay ba ni Beka? Bakred, karang to kasi. Drive na lang gaboy. Ikaw ray drive. Bubuy lagi. Kau ko jogi kay Adan. Ako na lang yan. Ako na lang. Tingnan lang nga, kapaabot si Mario kay ningon si Mario, di ko nung kamuhatag doon.